200 ka mga OFW din usa kanila taga lungsod sa Milanilla Mitiabaw na human ma-lockdown dito sa Saudi Arabia. Nahadlok sila sa ilahang seguridad. Labi na, gagilagway nilang dili makatawhanon nga pagtratar kanila. Ano ang report? Gusto na namin makauwi sa aming pamilya. Kasi yung pagkain namin dito, kulang-kulang. Umaabot kami ng 200 katao dito sa Raha building. Sila ang mga OFW nga na-lockdown sa Riyadh, Saudi Arabia nga nangamuyo nga maaksyonan sa gobyerno ang ilang kahimtang. Sa video, dayag kaayo ang ilang kahadlok tungod sa giingong pagpigot kanila o gibaharan sa ilang amo nga ibalhin sa laing accommodation kung musumbong. Hindi ko po pwedeng ilabas yung cellphone ko kasi makikita po nila yung cellphone pero may dalawa pong Arabo doon. Pinaalis po kami, hindi po namin alam kung saan kami dadalhin. 200 sila kabuok nga nahumana ang kontrata apan wa makapauli gumikan sa lockdown subay usab sa nasinating COVID-19 crisis. Usa kanila ang 22 anyos nga si Tisalonica Tihano nga niadtong Marso paunta makapauli. Tungod sa kabalaka, midangop sa GMA Regional TV ang inahan nga si Marites pinaagi sa video call. Company muhatag lang og pagkaon sa ilaha. Dili makahatag sa tanan jud as in na 200 ka buok na ara sa kapingatos. Lisod sila pagkaon for the couple of months. Hantod jud karon lisod sila pagkaon. Matod sa inahan nga gipangayuan og kwarta alang sa plane ticket papauli sa Sugbo nga ang kumpanya manunta ang muhatag nini. Midangop na sila sa Pudo Office sa Saudi apan way aksyon. Hinoon wa pa sila makasuway og adto sa uwa. Mas nabalaka sila nga posibleng mukatap ang COVID kay gadasok sila sa ilang gipuy-an. Naningkamot ko nga kingkap up ko ani nga kani ang report para dili lang sa akong anak para pod sa uban nga mga OFW nga tuang at karon nga na stranded. Please, tabangi mi. Tabangi ang mga tagtatag sa kapamilya. Dili hayop sila ngadto. OFW sila. Need sila attention sa atong gobyerno. Naglaom ang inahan nga luwas nga makapauli ang iyang anak. Samtang sirado ang UWA Regional Office din sa Sugbo alang unta sa pagtagad sa nasong reklamo. Kauban si Renante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.